Mga tats, maayong hapon, may aga sa inyo. May ara galita ka parintihan mga tats nga pantilanan ang isa ka lugar do. Grabe. Sa Peaceport mga tats, may isa ka security nagdool sa kuha, nagpalapit sa akon. Ang siling niya, Kasimanwa kaparinti daw kami, kaapelido kapantilanan. Kay may isa daw ka lugar diya sa may ara mga tats oh, gisulat ko gid na. Pasensya na mga tats, medyo Bisaya pero sa tuod lang Hilonggo takon. Ari basa mga tats basahon ako. Porok, Pantilanan, Barangay Toka, Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Grabe. Bernardo Pantilanan ang pangalan sa ilang purok. So si Bernardo Pantilanan matat security sa Peaceport ni, no? Isa ra mig trabahoan sa Peaceport, pero ang ilang lugar dito, isa ka Pantilanan. Sa aton pa makakaparintihan ko na da. Kung sino man nakakita sining video ha, damo gid nga salamat sa inyo. Damo galita Pantilanan da sa may Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Pero kung kinsa man ka, kung sino ka man, kung kaapelido ta ka, shout out sa mga Pantilanan da. Kung vlogger ka man, I love you. Damo po ko parintis sa Iloilo kay ako mga tats, taga Iloilo ko, Haroliko, no? May ara po ko parintis sa may Dumalag, Rojas City, ha? Sa may Dumalag, Rojas City, sa may Central School, kay dati ko nag-eskwela diha. Shout out sa mga Pantilanan, sa mga Puna diha. Damo ugid nga salamat sa inyo. Karon kini nga lugar grabe isa ka baryo jud Pantilanan. Shout out sa inyo kung sino man kamo. Makadto ko dira sa inyo, magdala ko isda, magdala ko kung ano man ang madala ko. Importante magkita ta. Grabe, I love you ha. Salamat sa nakakita sa mga video, nag-share sa akong video dira sa inyong lugar. Damo ugid nga salamat sa inyo. No? Kung sino man mga vlogger da, magsiling lang kamo kay i-promote nato o kung ano man pangalan nyo. Kay si Tatsuki, si Brian Pantilanan, ara na sa Facebook karon, so pwede ta mo tabangan. Bagong Bayan, Sultan Kudarat, Pantilanan ang pangalan sa lugar. Proud kay ko. Tani, madawat kun diya pohon. Oh, isa pa, may ara ko kaparentihan diya sa may Iloilo, sa Mandurriao, sa may Haroliko. Ha? Amo gina mga parenti ko da kay halin ko da. Naginulonggo na ko. So, kung sino man mga Hilonggo nato nga kaparentihan diya, kung hindi man nato kaparentihan, bisag hindi ka na kon parenti, basta Hilonggo ka, aton ini. Amo nang ginasiling nga, way kami gaapas ng premyo, ang amo niya panamit-namit. O di ba? Ano na kada mga Hilonggo mga babae, mga lalaki mapagmahal na. Iba magmahal ang mga Hilonggo mga babae, mapagmahal. So shout out sa tanan nga mga Hilonggo. Way tay labot sa ilada kung ano natin sila da, ang importante aton ini, ha? Mga karaya, mga aklanon dia aton ini ha. Magsuportahan na ita. Kay ngano, si Brian Pantilanan alias Tatsuki, taga Iloilo, Mandurriao. Amo ni siya Pantilanan. Grabe. Mo, ikuha ko gid pangalan niya kay damo kamo da. Salamat sa pagsuporta, sa pag-share sa atong mga video dia. Makadtugid ko dia, magdala ko sang isda nga bangsi, balo, kay amo na ang hanap buhay ko. Shout out sa mga Hilonggo dia.